Magbiya. Morning. Tigas nagpugas eh. Ang una akong pinugas dagko na. Nya hantod karon Apunuhanan na Brad. wala pa gid ko makahuman kay tungkol sa kadaghan sa atong yung buhaton na puti-puti lang ta kuan kay pangonsumo. Kay mahal kayong bugas. Mahal kayong bugas. Dagko kayong kuan ba? Dagko kayo ang lugas sa kuan puti. Among pasanggi may karon na. Nang kayo ba'y unod? No, sana na. Di ko kabay sa kong utang ani. Taog ipol taghatag sa PCIC. Makadata mi sa mong utang. Hi PCIC, migo ta karon. Prince BIFF Prince forever. Wala si kuan Sharon. Ay al de las alas si kuan. Ito Ilan isa. na ka minuto? 5 a 7. Ah, 1? Ano? Ay, tanaw na ni minuto tay. Di ko pa kakuan na nito. Okay, magmas na sad ta. Kita ko nimo diha. Murag wa. Gitabangan ni gumana lang kuy si Peter papagita baka ba eh? Ha? Mas talo ka Junior man. Nung ka ban iubanan lang tulo. Okay. Bahuan ay. Sumutan. Bisa deh ya. Waktu minit na okay na nay. Dito na live din ta. Tabunin niya ako. Balik mo no.